Exclusive! Sugbuanong seaman usa sa mga missing sa panagbangga sa duha ka barko dito sa North Sea. Binuhing bitin sa naninda og buwad sa Tabuan Public Market, nakabuhi. But you can confirm this with the Department of Finance. Deputy Collector may question sa mando sa Customs Commissioner pagtudlo sa mga OIC sa mga district ports. 33 ka mga mananagat nga nalambigit sa iligal nga pagpangisda sa isla sa Bantayan, gipang dakop sa mga sakop sa Provincial Environment and Natural Resources Office. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan, ug sa uban pang mga dapit nga maabot ining atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, sa dili pa nato ihatod ang dagkong mga balita karong hapuna, mga kapatid, naukay ang mga manindahay ug buwad sa Tabuan Public Market kaganin ang buntag. Dili sa kadaghang customers, Frank, ang gustong mamalitog buwad apan tungod sa usa ka dakong sawa nga nakabuhi. Andrea Patenya, Sugin Limi. Baguhay lang nga nakabuhi ang maong sawa gikan sa aquarium niini. Ang maong sawa dunay gitas-on nga 4 ka dupa ug dunay gibug-aton nga 25 ka kilo. Gibuhi kini ni Alex Oga, usa sa mga nanag-iya og tindahan sa buwad. Kay naglisod pagdakop ang tag-iya, nagpatabang kini sa mga sakop sa Mobile Patrol Group. Di na interesado ang tag-iya nga mubuhi niini kay nahadlok na ang iyang mga silingan. Di ko madlok ko makadlok ko nga makasakit sa silingan ba. Matod sa kapulisan nga sila na ang mubuhi sa maong sawa ug di na nila i-turn over sa DENR. Sir, asa ni siya dadon, sir? Sa among tangkal. Ha? Sa among tangkal. Dito sa SRP. Sa SRP nawa may tangkal dito. Ito na siya nga officer. Sa mobile. So dito ginini pandadon ang mga kuanay, sir? Hindi ni i-turn over sa DENR? Na namin nadakpan di mo wala dinar pa daraman sa amo nga ang uban to sa show. Gikalipay sab sa ubang manindahay nga gikuha sa pulis ang maong bitin aron di na sila mahadlok. Kita na mga gawas pala na maak pala na mo. Hadlok mo? Ay, klaro eh, hadlok. Ako kay itong bitin. Ako kay itong bitin. Kawan itong tao, kawan itong Lucy. Andrea Patenya, News 5. Kapin sa 30 ka mga mananagat gamit og pukot nga dunay gagmay og lungag gidakop sa Task Force Penro. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nagtapok din sa gawas sa buwatan sa gobernador ang 33 ka mga mananagat nga gisikop sa Task Force Penro kagahapon sa kadagatan sa isla sa Bantayan. Ang mga dinakpan, tripulante sa sensorong RAV2 ug Laura Lavi. Diin kapin si 70 ka banyerang isda ang nakuha gikan sa duha ka mga barko nga nagkantidad og 13 milyones ka pesos. Naistorya na ko ang lawyer, willing sila mabayad sa administrative fine. In lieu of the filing, pwede sila mag-arbitrate, mabayad sila sa administrative fine. Gidakop ang mga tripulante kay nangisda sila sa territorial waters sa Bantayan ug Madridejos apan gimakak nila kini. Pukot. Dagko, puslot, gagmay. Dagko, 13 hilo niya mata, dagko. Bisan pa man sa ilang pagpamakak, nasuta pinagining mga hulagway nga migamit sila pukot nga dunay gagmayng busrot. We really have to enforce our laws, no? Especially our fisheries laws. Kitong ginato sila, we are serious really in our drive against illegal fishing. Ang paggamit og mga pukot nga dunay gagmayng buslot gidili kay maapil niini ang mga gagmayng mga isda. Ang mga piniliso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center mo'y nakapahimos sa gisakmit nga mga isda. Ryan Sorote, News 5. Anak sa incumbent barangay captain sa Suba, Cebu City, gisikop sa mga sakop sa City Intelligence Branch tungod sa giingon nga pagkalambigit ini sa illegal nga sugal nga masyaw. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dugay nang nakadawat og impormasyon ang City Intelligence Branch bahin sa pagkalambigit sa anak ni Suba Barangay Captain Roger Resurrection sa illegal gambling. Ilaning napamatud-an dihang ilang gipalitan og numero ang suspect. Nakuha ang ebidensya sa kapulisan ang mga papel nga dunay kombinasyon sa numero, tip sa masyaw ug 43,000 pesos nga gituang halin sa masyaw. Although we've been receiving reports nga there are some of
na incumbent barangay officials na are engaging with illegal gambling activities. So with this, atong kuha ang usa sa anak sa incumbent sa barangay Suba. So in the act, diya nag-limit sa iyaha ang mga proceeds, and then initially ang giingon po niya, this is in connection also sa nadakpan sa taga RID7 na sa Randy Buri-Buri. Gituhuan nga niabot na sa ubang kalungsuran sa probinsya ang illegal gambling activity sa suspect base sa nakuha nilang papel nga gikan sa lungsod sa Sugod. Giangko ni Resurreksyon nga si Randy Buli-Buli mao iyang financier kinsa nadakpan ni adtong miaging semana. Kamoy financier na sir o financier? Si Cebu City Mayor Michael Rama kinsa kaalyado sa amahan sa suspect niingon nga way giila ang balaod. No sacred cow when it comes to crimes. Okay? Number two, when you're talking about anak, it has always have to be kanang no matter what, we do not know, no one can be spared anak. Ray Pasaporte, News 5. Deputy Collector for Assessment sa Bureau of Customs Port of Cebu, Attorney Lourdes Mangawang, may question sa order ni Customs Commissioner Rafi Biason sa pagtudlo sa usa ka OIC sa Port of Cebu. May pasangil kini nga dili legal ang mando sa Customs Commissioner. King Perez, Sugin Limi. Malinaw nga misuludog mibalik siyang katungdanan nga Deputy Collector for Assessment Attorney Lourdes Mangawang sa buhatan sa Customs pasado alas 10 kaganiyang buntag. Si Mangawang may question sa pagkatudlo ni Attorney Paul Alcazaren nga OIC District Collector sa gihimong pag-overhaul sa Bureau of Customs. But legally, I have title to the office. Kini gipamatudan sa abogada human gipakita niini ang Customs Personnel Order number 143 nga gi-issue ni atong Setyembre 17. Kini nagmando nga ang labing taas nga kolektor may mulingkod isip OIC District Collector human ang mga collectors 5 and 6 nga gimanduan sa pagbalhin sa Customs Policy and Research Office ubos sa Department of Finance. Apan si Mangawang kinsang Collector 5 usa sa mga apektado sa pagbalhin sa bagong buhatan sa Department of Finance. Gibalik sila sa ilang pwesto human ilang gi-question ang order atubangan sa korte o gimando ang temporary restraining order hangtod Oktubre 21. But you can confirm this with the Department of Finance. So it was disapproved. Disapproved. Andyan ang pangalan na adihi ang ngalan ni... Matud pa sa abogada nga walay gamit ang gigunitan nga legal document ni Alcazaren tungod kay wala kini gipirmahan o gidisapprove pagani ni Department of Finance Secretary Cesar Purisima. Apan ang gipakita ni Mangawang nga dokumento nga dunay marka nga disapprove, walay pirma kon kinsa ang mi-disapprove sa listahan sa mga OIC. Bintiyon nga ulit si tinuod na nga gi-disapprove ni Purisima. So, more than a week naman ko, di dapat, my attention should have been called by Purisima nga, disapprove na nako eh. Dugang ni Mangawang nga naatul sab sa ban sa pag-appoint og government officials ang pag-designate kang Alcazaren isip pangu sa Customs Cebu. Ang election period nagsugod ni atong Setyembre 28 samtang na-issue ang memorandum pag-appoint kang Alcazaren ni atong Setyembre 30. Therefore, I am the most senior. I should be. By virtue of this, I should be the OIC. Bintiyon nga ulit si tinuod na nga gi-disapprove ni Purisima. So, more than a week naman ko, di dapat, my attention should have been called by Purisima nga, disapprove na nako eh. Karon nga opisyal na nga may asumir si Mangawang isip Deputy Collector for Assessment taglaom gihapon kini nga mahimong OIC District Collector subay sa mga legal nga basehan. Dili sa mopahawa si Alcazaren hangtod ana ay formal nga kamanduan gikan ni Commissioner Rufi Biason. Sa katapusan nagkasinabot si Mangawang ug Alcazaren nga kinahanglan nga mapatin-aw sa labing dali nga panahon kung kinsa ang angay nga molingkod isip OIC District Collector sa Port of Cebu. King Perez, News 5.